Maayong hapon kaninyong tanan dinha sa BJMP Giholgan City. Kumusta kamong tanan dinha sa Giholgan? Hinaut pa unta nga ang Ginoo kanunay nga magauban kaninyo. Kami diri gasugod na ang winter. Tugnaw-tugnaw na apan dili pa gyud ang pinakatugnaw namo. Ang pinakatugnaw mao ang Enero. Apan kasugod nagtugnaw. Dili ka makalabas, makagwa sa balay kung walay jacket. So nagsugod nagtugnaw apan nalipay migdako kay ang among summer maayo kaayo. Aduna usab ako'y ibalita ninyo usa sa akong barkada, usa sa mga supporters sa ministry dinha sa Gihulngan, usa sa mga amigo nako nga nahigugma pag-ayo ninyo, nga nag-ampo ninyo sa pipila ka adlaw mo panaw na siya dinhi sa atong kalibutan. So nakita mi gahapon pero ready na pud usab siya nga moatubang sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon nga ang Ginoo kanunay magauban kanato. So atong idukong atong ulo og magaampo kita sa atong Ginoo. Among amahan nga langitnon, daghang salamat niining kahaponon nga kami usab makatuon sa imong pulong. Ginoo, nagahangyo kami nga unsa ka init sa among kasing-kasing hinaot paunta nga imo kining paypayan aron nga kini modilaab sa among pagtuo ug pagsalig ug pakigugma nga na kanimo. Hinaot nagaampo sab kami nga ang Espiritu Santo mao'y magatudlo kanamo karon. Sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Mag-review kita sa atong gitun-an sa usang semana. Sa atong gitun-an nagsugod na kita sa Bible as writing sa gisulat ni Marcos. Si Marcos sa buhay pa si ang atong Ginoong Jesucristo, sa dihang nagministeryo si Jesus Christ, siya teenager. So nakadungog siya, nakita siguro niya ang atong Ginoong Jesucristo. Apan ang tanan nga kadaghanan sa mga information niya sa iyang pagsulat ni Marcos, gikan kini ni San Pedro. So siya ang spokesman ni San Pedro. So siya usab sa iyang kinabuhi, daghan usab siya mga natiguhan sa kinabuhi. Dinay usa ka panahon nga si Marcos gidalan ni San Pablo, ni Barnabas sa ilang missionary journey sa magsabog sa mga balita. Apan di na siya ang kinabuhi sa pag-uban niya, dili pa gayud siya sigurado kung unsay iyang gisudlan. Mao nang iyang gibiyaan sila si San Pablo, si Barnabas sa missionary journey. Apan sa pipila ka tuig sila usab iyang gipasaylo siya. So nagkaayo ang ilang relasyon. Mao na nakasulat siya niining atong gitun-an karon, Marcos. So mag-review kita sa usang semana. Ang atong nahibawa dito nga si Juan Bautista nagwali mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. Siya ang nagbunyag ni Jesus sa tubig dito sa Jordan River. Og dito atong makita nga ang mga Kristohanon mituo nga ang Ginoo, usa lang ang Ginoo, pero tulo ka persona. Di sa iyang pagbaptize, nadungog nila ang Ginoong Amahan nga mingon, kini ang akong gihigug mga anak. O ang Espiritu Santo mikunsad usab. So mituo kita nga ang atong Ginoo usa lang, apan tulo ka persona. So atong makita na
Paghuman pagbunyag ni Hesus, gidala dayon siya sa espiritu aron nga natintal siya sa 40 ka adlaw. Og siya successful. And then sa versikulo 14, gipili ni Hesus ang upat ka mananagat. Kauban na nila si San Pedro, ang iyang igsoon. O sa versikulo 21, ato usab nga nahibawan nga dinhay tawo nga miadto sa simbahan, miadto sa synagogue nga adunay giyawaan siya. O kini atong nahibawan nga kini gipagguwa sa atong Ginoong Jesucristo. Aduna siya power, aduna siya gahom nga ang yawa iyang pa makaalis sa lawas sa tao. Og muadto na kita sa kapitulo 1, versikulo 29. Kay wala nato na human. 21. Guys, nana mo din ha. What's up? Versikulo 29. Gikan sa sinagoga, miadto dayon si Jesus sa balay ni Simon og ni Andres. Kini si Simon, ang iyang ngalan usab Pedro. Kini mao si San Pedro, si Simon. Sa in English, Simon Peter. Simon Peter. So, di lang ta maglibog nga kini si Simon, ang usa niya ngalan mao si Pedro. Kauban niya si Santiago, si Juan ug ang ubang mga tinunan. Niining higayuna, versikulo 30, ang ugangang babae ni Simon gihilantan og naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus didto, gisuginlan dayon siya mahitungod sa masakiton. So, kinsa may atong mahibawan dinhi nga kinsa may nagkasakit. Niingon diri siya, ang ugangang babae ni Simon, ang ugangan ni San Pedro. So ato dayang mahibawan nga sa San Pedro naay asawa. Kay kung naay ugangan, adunay asawa. So ang iyang ugangan nagkasakit. Gidool siya ni Jesus. Gikuptan og ang iyang kamot og gipabangon. Diha giwasan sa hilanat ang masakiton. Ug unya misilbi siya kanila ug unya gipakaon sila. So ato dinhi atong mahibawan nga ang atong Ginoong Jesucristo adunay power sa atong mahibawan na karon nga siya makaayo. Ug ato usab nga mahibawan nga sa San Pedro adunay asawa. Kay kung adunay ugangan, aduna usab siya asawa. Versikulo 32. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod nagpundok dito sa atubangan sa balay. 34. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nagkalaing-laing mga sakit. Gipagula usab niya ang daghang mga yawa gikan sa mga kayawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Dinhi atong makita kung unsa ang gahom sa atong Ginoong Jesucristo. Daghan siyang giayo o ang mga yawa iyang gipagawa. O nayo sa katingalahan kay iyang giingnan ang mga yawa nga ayaw pagsulti may tungod nako. Kay dili maayo nga ang mag-evangelize, ang magsulti may tungod ni Jesus katong mga yawa. Kung dili gusto nila nga ang mga tao nga nabag-o may musulti may tungod niya. Versikulo 35. Kadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nag-ampo dito. So ang atong Ginoong Jesucristo gahatag og example kanato
nga kita siging magpaduol sa Ginoo. Sige kitang mag-communicate. Dili nato malimtan ang pag-ampo. Apan si Simon o ang mga kauban nangita kaniya. Nakita nila siya o giingnan, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa silangang mga lungsod. Kinahanglang sang yawan ko usab sila. Mianhi ako alang niining maong katuyuan. So dili lang ang pinaka-importante nga si Jesus mianhi dinhi. Dili lang ang pag-ayo sa mga masakiton. Kundili diingon siya misangyaw sa maayong balita. Mianhi ako ang purpose ang tuyo miingon si Jesus. Mianhi ako alang niining maong katuyuan sa pagsermon sa maayong balita. Busa gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea. Nagwali siya sa sulod sa mga sinagoga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Versikulo 40. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus. Miluhod ug mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, kung buot nimong makahinlo ka kanako. Nakakita na ba mong taong sanglahon? Nahibalo ba mo og sakit nga sanglahon? Kining sanglahon, kusog kaayong makatakod. Makatakod, kusog kaayo. Mao na nga sa unang panahon, ang may sakit sa sanglahon, dalhon dito sa Palawan. Dili ipadul sa mga tao. Kaya sa unang panahon, wala pa kitay medisina. Ang mata, ilong, mga kamot, mawala. Kung ako sanglahon ko, wala na ko'y kamot, dili na ako makasulat. So, daghang sakit sa unang panahon. Kini ang mga sanglahon, wala gyud sila medisina. Pareha karon, unsa may sakit nato dinhi. Dili lang sa Negros, sa Philippines, kung dili bisan diri sa among lugar o bisan sa tibuok kalibutan, ang COVID. O ang COVID may mutate, naging lain na siya. So daghang mga taong nangamatay. Daghang mga taong nangamatay, apan karon naa na kitay vaccination, naa na tay bakuna. Kining bakuna mao ang gasa sa Ginoo. Kay kadaghanan diri sa amua, diri sa Amerika, ang nangamatay mao katong mga tao nga walay bakuna. So, usay matingala ko dinha sa Negros o sa Pilipinas o bisang ubang tao diri sa mua. Bisag sa ako mga pagumangong uban, mas mahadlok sila sa bakuna kaysa makakuha og COVID. Apan kining COVID, mura ni siya og sangla nga daling mo kayap, daling makuha nimo. So mao ni nahitabo usab. Dinay ang sanglahon miadto ni Hesus. Versikulo 41. Naluoy si Jesus sa sanlahon. Busa iyang gihikap siya o giingnan, buot ko, busa mahinlo ka. Sa unang panahon, dili mo mahimo nga hikapon ng mga sanlahon. Walay makahikap kay mahadlok nga makakuha og sanlahon og sangla. Apan si Jesus iyang gihikap ang sanlahon. Versikulo 42, diha na ayo og nahinlo ang sanlahon. So bantayan nato ang mga writings, mga pagsulat ni Marcos. Adunay mga pulong diha. Mao ni ang gusto, favorite niya ni. Diha na ayo dan ang sangla. Wala pa ko mahibalo nga nay usa ka tawo nga diha dayon. Maayo ang sakit, maayo ang sangla. So nakita nato nga dili lang ordinaryo nga tao si Jesucristo. Unya gipalakaw siya ni Jesus og higpit nga gipahimangnuan, giingnan jud nga nang himano ang atong Ginoong Jesucristo. Iyang giingnan siya, ayaw gayud kinig isugilon kan bisan kinsa.
At tuwa hinuon dayon ang pare og magpahiling kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagpamatuod sa katawhan nga naayo kana. So sa panahon sa atong Ginoong Kristo 2000 na katuig karon, mao toy ilang sistema nga kung ang usa ka tawo maayo, ang mga pare lang, pare sa mga Hudiyo ang maka-declare, ang makaingon nga yes, naayo na ka. So mao na ilang tradisyon, mao na ilang practices. So iyang giingnan ang tao, muadto ka sa pare o maghalad ka. So mao ni ilang mo ni gisugon ni Moises. 45 Apan milakaw ang tao nga nanugilon hinoon sa tanang katawhan, may tungod sa nahitabo. Dili niya mapugngan ang iyang kalipay. Hilabihan gayud niyang panugilon nga tungod niini si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Dito na lamang siya sa mga hilit nga mga dapit o sa gihapon nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa nagkalain-lain dapit. So naging nahimo na siyang bantugan daghan ng mga tawo nga mudol sa iyaha. Adunay mga rason, nakabuluta kung unsay mga rason, gusto silang magpaayo sa mga sakit. Apan ang gusto usab ni sa atong Ginoong Kristo nga makadungog sila sa maayong balita. O sa versikulo 2, maadto na ta sa kapitulo 2. Sa Marcos kapitulo 2, so nahumanan na to ang kapitulo 1. Giayon ni Jesus ang usa ka paralitiko. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum og nadungog nga nahiuli na siya. So daghang mga taong nakadungog nga si Jesus mibalik dito sa Capernaum. Busa, Kapitulo 2, nanugok ang daghang kaayong mga tao sa nga tungod niini nahuot sila bisan gani diha duol sa pultahan. Ang nahitabo karon nga si Jesus naa sa usa ka balay. Nagtudlo siya, so daghang mga tao nga gustong maminaw niya. Aduna usab sila mga reason nganong musunod sila ni Jesus, nganong maminaw, magpaayo usab sila kung adunay sakit. So wala ko kaybalog unsa kadako sa balay apan daghan kay mga tao. Busa nanugok, versikulo 2, busa nanugok ang daghang kaayong mga tao sa tungod niini, naghuot sila bisan gani duol sa pultahan. So walay makasulod sa pultahan kay daghan kaayo. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila. Unsay giwali ni Jesus? Ang maayong balita. Sa akong giingon ninyo sa kalibutan karon, dili lang maayong balita kundi mga balita mahitungod sa COVID nga dili maayo. Apan kitang Kristohanon, musunod kita ni Jesus nga adunay maayong balita sa kinabuhi. Bisag unsa pay mahitabo nimo, bisag pobre ka, bisag wala kay edukasyon, bisag wala kay gwapo kay sakyanan, kining maayong balita para sa tanan. Unsa man ning maayong balita? Ang maayong balita nga si Jesus mianhi dinhi aron nga malukat niya ang atong sala. Kay siya lang ang makahatag og kagawasan nato. Si Jesus ang maayong balita. Atong makita ang maayong balita dinhi sa atong gitun-an, dinhi sa Biblia. Mao na maayong balita. So mao na giwali sa atong Ginoong Kristo, maayong balita.
Versikulo 3. May nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giayungan sa upat ka tawo. So samtang si Jesus gatudlo dinhay upat ka amigo nga ilang gidala ang ilag yung amigo nga paralitiko. Aron nga kini maayo. Unsa siguro ang maunay definition sa usa ka amigo nga mutabang bisag imposible pang mahitabo apan sila naay gihimo aron nga makatabang. Unsa may mahibaw nimo paralitiko, paralyzed person. Kadaghanan sa akong nahibaw-an kamo usab siguro nahibalo nga kung ang usa ka tawo nagkomedya lang ko pero tinuod siya tay kung sige kang magkaog asin, kung magsiging kaon og humba o usab sa genetics nimo, usahay ma-stroke. Og ma-stroke ang tao, unsa may tabo, kung gamay lang stroke, kung dili kayo massive, ma-paralyze. Ang katunga sa lawas nimo, dili na maka-feel. Katunga na lang ang nagtrabaho. Pero kung kusog yun kayo, pare sa akong amahan, kusog kayo ang stroke, mo yung gingon nila, massive stroke, nga walay oxygen yun nakasulod sa brain, sa atong ulo. Kung walay oxygen, walay dugo, mamatay. So ang akong amahan, massive stroke. Sa tulog adlaw namatay dayon siya. Apan, dakang stroke, nga mabuhi usab, pero mahimong paralitiko. Wala nagsulti nagsulti si Marcos nga kini this is the cause of stroke. Pero posible nga na stroke ni siya dawhana. So dili gini siya makalakaw. Maayo kay dinha siya upat ka amigo. Naa ba mo'y amigo nga muantos sa imong kaugalingon? Nga mutabang kanimo? O ikaw nga amigo muantos baka sa imong amigo? Tungod sa karaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Hesus. Unsa may ilang gihimo? Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa balay. Atop sa tungod gayud ni Hesus ang ilang gitunton ang paralitiko sinaghigda sa iyang higdaanan. So ang ilang gihimo kay dili man sila makasulod. So misaka sila sa taas kay ang balay sa unang panahon ay hagdan paingon sa atop. Dito sa atop adunay mga kahoy nga ibutang para dili mahulog o aduna po'y mga nipis nga ilang ibutang didto. So mao ni ilang gihimo. Kining mga amigo nila bisan og nahibalo sila nga masuko ang tag-iya kay bisan ikaw naay mga tawo nga gubaon ang imong ang atop nimo masuko gyud ka. Pero tan-aw hinumduman ninyo nga balay sa unang panahon o balay sa ato lain. So baliwala lang nila nga masuko ang tag-iya basta matabangan lang nila ang ilang amigo. Dako siguro nila ang pagtuo ni Hesus nga makaayo kay ilamang giguba gyud. Mingon siguro sila bisan pag unsay may tabuan ni ato gyud ning ipakita ni Hesus. Ikaw ako imo ba ning buhaton? Wala ko kay balo giunsa na pagtunton, ulo bay dako ba ang bangag, ulo bay giuna niya o tiil ba? Pero ang nahitabo nga dito gyud sa atubangan ni Hesus. Ang mga tao siguro nga naminaw sa sermon ni Hesus natingala unsa maning nahitabo. Nga aduna may mga tao, adunay tao nga nga nahulog din ha sa tubangan ni Hesus. Versikulo 5.
Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. So adunay pagtuo, pagsalig ang mga amigo ug ang nagsakit usab. Busa miingon si Jesus sa paralitiko, "Anak, gipasaylo ko na ang imong mga sala." Matingala kita sa atong Ginoong Hesukristo nga gitonton para maayo, pero ang nakita niya ang sala sa tao. Wala siya miingon nga okay ayuhon din nako ka. Apan miingon siya una, "Anak, gipasaylo na ang imong sala." Sala nga dili makita sa mga tao. Si Jesus lang ang nakakita. Makita siya sa imong sala ug sa akong sala. May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto nga miingon sa ilang kaugalingon. So, di usay mga magtutudlo sa balaod. Kini sila mga rabbi. Kini sila mga tawo nga gatuon sa mga teaching ni Moises, nga eksperto kini sa mga balaod sa Old Testament. Kini sila siging kaobserbar sa atong Ginoong Hesukristo. So unsa may ilang reaksyon sa nadungog? Unsa may ilang nadungog? "Anak, gipasaylo ko na ang imong mga sala." Versikulo 7. Unsa may reaction sa mga niining mga eksperto sa balaod? Nganong nangahas man siya sa pagpasipala sa Dios? Mao ni ilang reaction dayon sa nadungog nila nga si Jesus makapasaylo sa sala. Ingon sila, nganong nangahas man siya sa pagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog sala gawa sa Dios lamang. Mao ni ilang paglantaw. Kay kini sila mga Hudiyo, nahibaw-an yun nila sa ilang pagtuon, kini sila mga eksperto sa balaod. Nahibalo sila nga ang makapasaylo sa sala Ginoo lang. Dios lang ang makapasaylo sa sala, wala na ilain. Karon nadungog man nila ni Jesus nga usa ka tawo lang miingon nga siya makapasaylo sa sala. Unsa may nahibaw-an, unsa may nakuha sa mga eksperto sa balaod sa pagsulti ni Jesus nga siya makapasaylo sa sala. Ang bote pasabot ni Jesus, nakuha nila nga siya makapasaylo sa sala, nga siya ang Ginoo. Naay ubang mga relihiyon nga moingon nga si Jesus wala moingon nga siya ang Ginoo. Apan dinhi ang mga eksperto sa mga balaod nahibalo nga si Jesus miingon siya ang Ginoo, wala siya moingon nga ako ang Ginoo, apan ang gibuhat sa Amahan iyang gibuhat nga siya makapasaylo sa sala. Maunang ang mga eksperto miingon dayon silang nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Nahibalo mo og unsa ang punishment kung miingon ka nga ikaw ang Ginoo o kung ikaw makapasaylo sala sa mga tao? Kamatayon, batuhon kanila. Kini ato na ning nahibaw-an usab sa pagtuon nato sa Juan nga gustong patyon usab si Jesus. Kay nahibaw-an nila nga si Jesus miingon nga Jesus claimed to be God. Miingon siya, ako ang Ginoo. Sa iyang gibuhat ug sa iyang gisulti nga siya makapasaylo. Versikulo 8. Apan nasabtan dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna. Busa miingon siya. Dinhi atong mahibawon usab ang quality, ang ugali, ang character sa atong Ginoong Hesukristo. Nga siya makaibalo sa unsa imong gihuna-huna. Dili siya ordinaryong tao. Unsa may giingon ni Jesus? Nganong naghuna-huna man kamo ni ana? Nganong gahuna-huna man kamo?
Miingon siya, nangutana usab siya. Hain may mas sayon ang pag-ingon bangadto sa paralitiko ang imong sala gipasaylo na, o ang pag-ingon bangon dada ang imong higdaanan og lakaw. Unsa may sayon? Ang pagpasaylo sala walay makakita, walay mahibalo. Apan kung ayuhon ang paralitiko, mahibalo ang tanan. Miingon siya, unsa may masayon. Versikulo 10, karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dada ang imong higdaanan og pauli sa inyo. Munong sa taggamay ni ini, kay Jesus nagamit og sa versikulo 10, ipaila versikulo 10, miingon siya, karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom sa yuta sa pagpasaylo. Miingon siya, anak siya sa tao. Dinhi sa Biblia, sa New Testament, sobra sa 70 nga madungog nato mabasa ang anak sa tao. Nga si Jesus, miingon siya ang anak sa tao. Hain manigi kuha si Jesus. Ang mga theologians, mga eksperto sa Bible, sa ilang gitunan, si Jesus claims ang gisulti ni Daniel, ni Propeta Daniel sa Kapitulo 7. Daniel chapter 5, chapter 7, sa versikulo 13. Mao na giingon sa Old Testament, akong basahon. Daniel 7, og miduol siya kaniya, nga walay katapusan o gipaila ngadto kaniya. So kining tao miduol sa Ginoo, sa walay Ginoo nga walay katapusan. O kaniya gihatag ang gahom og ang himaya og ang gingharian aron mag-alagad kaniya ang tanang katawhan. Walay pagkatapos ang gahom. Mao na gi-claim sa atong Ginoong Jesucristo, Daniel chapter 7. Katong gihatagan og gahom, katong gihatagan og gingharian, katong gihatagan nga ang tanang katawhan moalagad kaniya og ang iyang gahom walay katapusan. Mao ni gingon ni Jesus nga siya kadto ang gisulti ni Daniel chapter 7. Siya kadto. So kinsa ning mao ni gingon si Jesus, mao ni si Jesus. Mao nang mingon siya, karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dadang imong higdaanan og pauli sa inyo. Wala pa ko makakita, ambot kamo din na si gihulngan no? Kung nakakita ba mo nga usa ka tawo na paralyzed, paralitiko, nga giayo dayon sa usa ka doctor. Wala dinhi sa akong nahibaon sa North America, dili dayon maayo, ang uban di gyud maayo. Daghan pang mga hilot-hilot, daghang mga massage para makatabang og jutay. Apan wala pa ko makadungog nga usa ka paralitiko mitindog, gikuha ang iyang higdaanan og milakaw dayon. Wala pa. So kinsa man ni Jesus? Versikulo 12, samtang nagtanaw silang tanan, mibangon ang paralitiko. Gipunit niya ang iyang higdaanan og midali paglakaw. Tungod niini, hilabihan ang katingala sa mga tao o giday nila ang Dios. Sila miingon, sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini. So wala pa gid sila nakakita nga adunay paralitiko, adunay tawo nga di makalakaw, iyang giayo.
Mibalik na usab sa 13. Mibalik na usab si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea. Sa kung giingon ninyo, nakasuroy-suroy mi dito sa lake sa lanaw sa Galilea mga 3 years ago. May panahon sa katawhan nga midugok kaniya o gitudluan niya sila. So mga tao mudugok ni Jesus o iya dayong tudluan siya. He is the best teacher. Unya, samtang naglakaw siya, nakita niyang usa ka kubrador sa buhis nga si Levi or Levi, anak ni Alfeo. Naglingkod siya dito sa iyong opisina, mingon si Jesus kaniya, sunod ka nako. Mitindog si Levi or Levi, o misunod kaniya. Karon gusto na akong i-klaro, explicar, kung kining mga kubrador sa buhis, gusto mo makubrador sa buhis sa panahon sa 2000 na katuig karon. Kining mga kubrador sa buhis, dato ni sila, daka ni sila kwarta, nga naman. Kini sila, giempleyado ni siya sa Romanhon. Sila ang magkolekta sa buhis. Pananglitan lang kini si Matthew o kini si Levi, ang usang ngalan niya Matthew. Kini si San Matthew ni. Siya ang nagsulat sa unang libro sa New Testament. So dinhi ang gisulat Levi pero Matthew. Kini siya kubrador sa buhis, dato kayo. Ngano mo ba dato man siya? Pananglitan nga gi-assign siya sa usa ka dalan. So daghang mga taong muagi na ibaligya o aduna sa kota nga kinahanglan nga makakolekta kanina pananglitan og 50,000. Imo ning ihatag sa king, imo ning ihatag sa government. So makakubra kag pananglitan 50, ang sobra kung imo ning pasubraan, imuhan na ng kwarta. Basta ang imong ihatag 50,000. So kini mga kubrador sa buhis, ilang padak-an kayo. Usay sobra pa sa usa ka 2,000 ang ilang pasubraan. Ang mga tao, mga Hudiyo, dili gusto ilang gidumtan ning mga tawhana. Kay sila mitabang sa mga Romanhon. Sa ilang kontra mitabang o gikapnan pa o gipang kwartahan pa sila, bisag pobre sila, ila silang pangwartahan pa. I hope sa Pilipinas ang atong mga kubrador sa buhis dili mangilkil. So, kini sila dakang matingala. Nganuman nga giimbita ni Jesus kining usa ka tawo nga gikasilagan nga ang paglantaw sa mga Hudiyo kini siya makasasala. Dili ni siya makasulod sa simbahan. Makaulaw ni siya. Walay muduol niya. Walay makapag-amigo. Ang yang amigo lang katungo sa mga kubrador nga buhis. So giimbitahan ni Jesus nga, hey, join us. Ikaw ang isa kong disipulo. So ambot siguro ikaw ako. Kung ikaw ang leader, imo bang ingno ning usa ka tawo? Apan ang atong Ginoong Jesucristo, nakita niya kung unsa ang kasing-kasing ni Matthew. Daghan ang nanunod kang Jesus. Unya, samtang nagkaon siya dito sa balay ni Matthew, giimbita sila. Giimbita ni Matthew na lipay sila dako, nagkumbira siya. Nga siya nahimong usa ka disipulo. Iyang giimbita si Jesus, ang disipulo ni Jesus, o ang iyang mga barkada. Mga barkada nga kubrador sa buhis. Mga barkada nga gikasilagan, gidumtan sa mga tao. O niya, samtang nagkaon siya dito sa balay, nga dinay maniningil sa buhis, o mga makasasala, nga nakigsalo kaniya og sa iyang mga tinunan. Sa maong dapit, may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo. Ikaw ako, nabalo nagpariseo. Og nakita nila si Jesus. Kini mga Pariseo, binilag sila ang relihiyoso kaayo. Sila nagampo sila 3 o 5 ka beses sa usa ka adlaw. Sila mga santos, ang paglantaw nila sa ilang kaugalingon
sila mga santos. Sila mga maayo nga makaadto gyud sa langit. Ang uban dili. Versikulo 16, busa nangutana sila sa mga tinunan ni Jesus. Nganong nakikisalo man siya sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasala? Kung maayo pa siyang tao, kung tao siya sa Ginoo, dili siya makipagbarkada niya ng mga tawhana. Nakadungog si Jesus kanila og mitubag. Wala magkinahanglan og mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muani sa kalibutan sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Mao nay giingon ni Jesus sa iyang example. Miingon siya nga ang doctor ang gikinahanglan gyud, ang modul sa doktor kadtong may mga sakit. Pananglitag karon din na sa inyo si Monmon. Dili man mo moadto ni Monmon kung okay ka lang kung wala kay reklamo. Moadto ka kung nagkasakit. By the way, si Monmon ang iyang igsoon, ang iyang papa akong kumpare, ang iyang igsoon ako ang nagkugos, si Dondon. So pangumusta ni Monmon din ha. So mingon si Jesus nga ako mianhi. Dili ko moanhi sa mga tao nga mitu sila nga wala sila sakit. Sa mga reliyosong mga tao nga miingon wala sila sala. Nga wala mo angkon nga sila makasasala. Si Jesus mianhi sa mga tao nga makakasala. Pareha nimo o pareha nako. Kita makasasala. Kung ang usa ka tawo dili mo angkon nga sila makasasala, dili niya gikinahanglan ang atong Ginoong Jesucristo. Apan miingon si Jesus, siya lang ang dalan, kamaturan o ang kinabuhi. Walay makaadto sa langit kundi sa iya lamang. Sa atong pagtuon karon, atong tapuson ang sa kining title ang pangutana mahitungod sa pagpuasa. Versikulo 18. Usa ka kahigayon ni ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag og ang mga Parisiyo. Kini mga Parisiyo, sila mga Hudiyo magpuasa sila o sa usa ka semana kaduha. Kung naa sila sakit, kung dunay problema, magpuasa sila. Ang mga Muslim sa usa ka tuig magpuasa sila og usa ka bulan. Di sila mukaon og adlaw, pero kung sa gabi mukaon sila daghan. Wala ko'y problema sa puasa. Pero miingon siya ngano og may pipila ka mga tawo nga miadto kang Hesus og nangutana. Nganong nagpuasa man ang tinunan ni Juan nga magbubunyag ug ang tinunan sa mga Parisiyo apan ang imong mga tinunan wala. Mitubag si Jesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan kung kuhaw na ang pamanhunon, ana pa sila magpuasa. Mingon siya sa kasal, ang mga tao malipay. Dili ka sad, kundi malipayon. Mingon siya, naa pa ho din sa kalibutan. Dili sila magpuasa. Malipayon siya pareha sa kasal. Kaya kung atong mahibawan gyud, si Jesus mingon siya nga sa unang panahon ang ilang paglantaw nga ang kalaslon ang Ginoo ug ang mga Hudiyo kay pinili sila. Apan sa pag-abot ni Jesus ang kalaslon si Jesus ug ang mga sumusunod ni Jesus. Kay kung atong tun-an ang Revelation, ang bugna, atong mahibawan nga adunay wedding sa mga Kristiyanon sa sumusunod ni Jesus o ang pagbalik ni Jesus. Apan dili ta mo adto dito kay that is a big topic. Apan kung versikulo 21, walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa gahi sa daang bisti.
Kay ang buhaton niya kini ang bagong panapton makagisi sa daang bisti ug mosamot kadako ang gisi. Mingon usab siya, ug walay magsulod sa bagong bino diha sa daang sudlanan nga panit tungod kay ang bagong bino makagisi sa daang sudlanan. Ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan nga bagong panit gamiton alang sa bagong bino. Karon ato ning ibatbat, ato ning explicar, ato ning himuon nga simple. Kini wala ni sa atoa. Wala ni sa giholgan, wala ni si Malalod. Dili nato ni kultura. Mubalik sa kita sa 2000 na katuig karon. Dito aduna sila sa atong panahon di ay natay tuba o natay bahalina, miingon ana pod. Sila ang gigamit nila grapes. So kining grapes, ang bagong grapes, ang bagong tungod sa fermentation, kung bagong grapes ila gyuning ibutang sa bagong sudlanan, panit sa karnero nga bagong sudlanan gyud. Kay tungod sa fermentation mo expand kung karaang sudlanan mabutas dili maayo. So miingon siya nga kung bag-o ang wine, ang bino nga ibutang, kinahanglan bag-o usab kay moinat man. Ang karaan nga mga sudlanan dili mausik. Unsa may ipasabot ni Jesus ni ini. May bot ni ipasabot nga ang karaan nga mga practices nga gihimo sa mga Hudiyo, ang ilang mga gihimo sa ilang relihiyon nga makaduol sila sa Ginoo, luma na. Dili na maayo, dili na makasulot ang bag-ong teaching sa atong Ginoong Jesucristo. Sumo na iyang giingon nga kinahanglan bag-o tungod kay bag-o ang ideya ni Jesucristo. Bag-o ang iyang tinunan. Dugay na ni tinunan pero ang pagtuon sa mga Hudiyo lain. So mianhi naman itong Ginoong Jesucristo. Magbag-o na usab ang mga tao. Mao nay gusto niyang buti pasabot nga katong relihiyon nga practices sa mga Hudiyo dili na pwede. Katong mga sugo sa Hudiyo nga pulo ka sa 10 Commandments, ila kining gipadako nahimo nang sobra sa 600 ka sugo. Mingon si Jesus, dili na pwede. Aduna na ako'y bag-ong gisugo kaninyo. Maghigugmay kamo og usa ug usa. Higugmaon ninyo ang Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok ng kalag ug sa tibok nimong hunahuna. Mo ni bag-o. Magampo kita. Among amahan nga langit nun. Daghang salamat sa imong gitudlo namo karon, Lord. Hinaut po nga among paglantaw nga na kanimo, mabag-o, Lord. Mabag-o kung unsa katoy among mga gihuna-huna, unsay among mga perception mahitungod nimo, Lord. Among paglantaw, mabag-o. Tungod kay ikaw lamang ang makahatag o kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, nagaampo usab ako nga imo silang panalanginan karon. Hinapaunta nga magauban ka kanila. Sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen.